sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa usab ka kabus nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Bisa na mga ero manuol ug mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kilira ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miihat siya ug ang iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, Amahan, kaluyin taon ako. Ug ipadala si Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham itubag, Anak, hinumdumi nga sa didto ka pas kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niya na, anay ay lawom nga bungaw nga nag-uwang kanato aron kadtong buot mo tabok, nganha kanimo gikan diri, dili makahimo, ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kung mao ka na Amahan, hangiyon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadtos amoa. Diin aduna apakoy 5 ka igsuong lalaki, paadtua siya aron sila kapasidanan ug dili mahianhi niining lapit sa kasakitan. Si Abraham ingon, atua dito si Moises, ang mga propeta nga mipasidaan kanila, sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan Amahan, kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw ug muadto kanila, mamiya gayod sila sa ilang mga sala. Apan mingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises og sa mga propeta, dili gayod sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Bag-o lang ming nagpiesta sa parokya sa Pardo, o niya ang among patron si Santo Tomas de Villanueva. Og siya nahimong naila nga siya Father of the Poor and the Alms Giver. Amahan siya sa mga kabus kay ang iyang kasing-kasing mudugo gyud ug kanunay gyud siyang anaa nagtagad, nagatiman tabang sa mga kabus, mga igsoon. Mo nang usa sa mga pamahayag ni Santo Tomas de Villanueva, nagkanayon siya, dili gyud dunggon sa Ginoo ang atong pag-ampo nga malagmit, dili paminawon ang atong pag-ampo sa Ginoo kun dili ta makat-on sa mga tingog sa mga kabus. God will not listen to our prayers if we do not allow ourselves to listen to the voice of the poor. Nga iyan ang gipakapinan. Labaw pa nga dili gyud sad nato madawat ang atong gipangayo sa Ginoo kun dili una usab kita nga mohatag og motabang sa mga kabus, mga igsoon. Maayo na nga kita motambong tag mga recollection, mga
retreats, mga seminars, evangelization, Bible study, daghan kayo. Nya wa magmakula labi na karon sa atong panahon nga wa kita magkuwang ba kay tungod sa social media, tungod sa internet ug mangukay lang ko, hastang daghana gyud nga mga pagpasabot sa atong pagtuo nga pinaagi niini labaw nga kita makasabot gayod diha kabahin sa atong pagtuo. Nganong ako maning gihisgutan tungod kay kita sa atong pagkakatoliko Kristiyanos, doon natay tulo ka dagkong buluhaton: to evangelize, to sanctify, and to serve the poor, mga igsoon. Kay anugon kaayo nga aduna natay igong kahibalo sa atong pagtuo, unya sige sa tagsimba, unya sige sa duol sa kumpisalanan, sige sa tagkalawat, rosaryo, don rosary, daghan kay tag debosyon, mga igsoon. Apan aron gyud nga matibuok ang atong hagit sa pagkakatoliko Kristiyanos karon dinhi sa ebanghelyo gipasidan-an ta ni San Lucas sa diha nga kadtong dato mahibong tano kay wa siya ngan ginganlan ra siya ug gidescribe lang siya nga usa ka dato, pero si Lazaro nga kabus kaayo nga hilabihan gyud siya kakabus, ang mga nuka niya pagatilaan sa iro ug pagadadon siya didto sa pultahan, sa ganghaan, sa balay sa dato, mga igsoon. Na mahibong ta ngano nga sa adlaw sa panudya si Lazaro didto in town kanindot sa iyang nahimutangan kay didto gyud siya at the bosom sa bakan, sa dughan ni Abraham, mga igsoon. Nindot ang pagkahulagway, no? In other words, si Lazaro, nga ang iyang pangalan means God helps. Adi magyud nato na ikalilong god nga ang Ginoo mutabang mangyud. Pagtuktok aron ablihan, di ba? Pangayo aron hatagan. Unya, pagampo aron dunggon, paminaw aron mag-aundong, no? Sa to pa di gyud mahitabo nga ang Ginoo dili motabang kanato, mga igsoon. Naa gyud kanunay ang Ginoo motabang kanato. Mao na nga ang ngalan ni ining maong kabus Lazarus, which means God helps, mga igsoon. Apan nga naman nga ang nahitabo ang dato na impyerno man siya, mga igsoon, ug unya ang kining maong kabus nga si Lazaro tuaman siya nga malipayon uban sa Ginoo, mga igsoon. Natungod kay dili man atong mapamalandungan nga ang dakong sayop ni ining maong dato sa in English pa, it was because of his indifference and iyang pagway pagtagad sa maong pobre nga Lazaro nga pagkadadon didto sa pultahan sa iyang panimalay, mga igsoon. Mao na nga sa atong unang pagbasa karon sa libro sa suwat ni Propeta Amos, mga igsoon. Nya kini si Propeta Amos mao ba ni siya ang propeta sa hustisya. Gani sa milabayng Domingo namahad yun si Propeta Amos nga ningon, hinumdumi ninyo nga ang Ginoo dili gyud malimot sa inyong mga daotang mga buhat. Unsa may gibuhat di ay nining higayunas mga tao, mga igsoon, ay kana gong mamintaha, kana gong corruption karon nga hilabihan kalapad aning maong pagpangawat sa panudlanan sa gobyerno, ay mga igsoon, no? Dili gid ay malimot ang Ginoo, labi na nga kon atong tikasan, no? Kanig yung pagpanikas, no? Pait kay gid ay ang atong ang atong mahitabo sa atong kinabuhi kun manikas tas uban, mga igsoon. Gani
labi na kung ikaw adunay igo-igo nga bahandi, mga igsoon. Kana bang giingon nila ba, when you are blessed by God, please or increase your ways of living, di ba? Kung ikaw panalanginan sa Ginoo, then increase your standard of sharing, mga igsoon. Do not increase your standard of living. Mo na ginaingon. Panalanginan gali kas Ginoo, ayaw himoa nga ang panalangin nga gihatag sa Ginoo nimo, nahimo na himinuong kang hambugiro, mga igsoon. Kung dili, diha nga ikaw nga gipanalanginan sa Ginoo, raise your standard of sharing and giving, mga igsoon. Una daghan kay mga parokyano moduol na ko mingon, sus Father, bless jud kay ko. Wa ba ka malipay? Angay kang malipay nga gipanalanginan ka sa Ginoo, kay diha sa panalangin nga gihatag sa Ginoo kanimo, makatabang ka ug mahimo kang taytayan sa grasya sa Ginoo alang sa uban. Imagine you are an answer to one's prayer. Stang ninduta ana, mga igsoon, nga ikaw maoy nahimong tubag sa pagampo sa usa ka tawo nga nanginahanglan, ikay gipadala sa Dios kay ikaw mismo nakasinati ka sa panalangin, sa blessing sa Ginoo sa imong kinabuhi, no? Sus kanindot ana. Og kini karon ang atong sambingay kabahin sa usa ka dato og ni Lazaro, mga igsoon. Makapaukay unta kini kanato nga sama gud usahay, no? Tungod balang guilty man ta ani tanan, ay apil ko. Pero usahay kana bang tuyoon gud nako nga sa akong pitaka magdakog tag 20. No? Labi nagpalitan amo adto ko sa Santo Niño, nya karon dito ni atong milabay Lunes, no? Dito ko sa Pardo, namista ko, nga igsoon, no? Daghan makayuntog, padir, no? Lisod siya kay ato tagsag gatos, mahurot pong ato, nga igsoon, no? Mara nga, mag-andam kong tag 20, la 20, o 20, mga igsoon, no? Mara nga, si Santo Tomas din Villanueva, na sa iyang pagka-lover of the poor, gitawag siyang amahan sa mga kabus o alms giver, gipasidan-an gayud tiya kanunay nga kana diay yung manghatag ta, we do not lost something, but rather we store treasures in heaven. Indota, no? Kana dayang maghatag ta nga igsoon, nakita ra ba, no? Nakamatikod mo, kabantay mo ana, ha? Ganahan. Kay tang mohatag basta wa ta. Nakamatikod mo ana kanami tud, sus ug naa pa lang hatag gyud ko. Sus naa pa lang gyud mohatag gyud. Pero og na wala na, dili na magpakita, mga igsoon. Mana nga ayaw gayud kamong kabalaka ug dili unta kamo anugunan kung tagaan mo kahigayunan nga makatabang mo sa nanginahanglan. Pero mao lagi na ay murabag, we are so indifferent nga murag nakubala na ning atong kasing-kasing nga kining mga tao nga naglaroy-laroy ron, no? Nga naas kadalanan, murag apil na lang pud gyud sila. Diha nga wala normal na nato nga dili na gyud tamatandog nga makaingon tag mohunong tas makadiyot nga bisan na lag 5 pesos, 10 pesos. Nga kita sad mismo labaw pa sa tang nanginahanglan, mga igsoon. Pero angay na tong siren, no? Nga unta imog yung tan-aon nga ikaw, no? Kana bang ang atong pagkadisipulo ni Kristo ana amang gyud diha sa atong pagka-compassionate, diha nga kita makiangayon, mga igsoon, nga tinuod gyud ta nga disipulo ni Kristo. Because we are just, we are compassionate, and we love and serve the poor. Tinuod yun ta
nga disipulo ni Kristo, mga igsoon. Nga kanabang kumuton ba, no? Muhunong yun ka, aron lang yun nga ikaw mutabang sa nanginahanglan, mga igsoon. Kay nainindot kaayo nga pamalandong, no? Nga nung kining dato, kaning pobre nga sila sa doon na may pangalan. Unya, ang kining dato, wa man say pangalan, mga igsoon. Malagmit ang pangalan ni ining maong dato, wala gyud nganli, kay ngano man, hangtod karon wa gyud malista ang iyangan dito sa talaan, no? Subayanan sa Ginoo, tungod kay wa hangtod karon, wa pa gyud makit-i sa Ginoo nga siya sa dihang uhaw ko inyo kong gipainom, sa dihang gutom ko inyo kong gipakaon, sa dihang hubo ko inyo kong gibistihan, og sa dihang nagmasakiton ko inyo kong giduaw, og sa dihang nabilanggo ko inyo kong giduaw. O yung ato dahil mga igsoon diha sa CPDRC, sa Provincial Jail o sa City Jail, maayong buntag niyong tanan diha. So nagnunot po gyud ay taon ni sila, no? So hinaot pa unta nga kining Sibya bisan kamo nga naa diha sa prisuhan na bilanggo, mahimo gihapon nga kamo makatabang bisan sa inyong pagkabinilanggo, doon na gihapon mo'y mapaambit, mahatag sa isig ninyo kabinilanggo nga kini mahimong usa ka paagi nga malipay og iapil mo sa talaan sa lista nga inikamatay nato, kitang tanan mga matay mi kita, di gyud ta mabalaka kay ngano man ang akong pangalan nahasulat gyud sa talaan didto sa mga ngalan sa talaan sa langit, mga igsoon. So sa atong pagpadayon ining Santos nga misa, inyong assignment, today is the Lord's Day. Unya, niya pa man ta panahon sa Jubilee year, hinaot pa unta nga ang Jubilee year usa ka moment of kanang renewal nga makaamgo ta, no? Nga mosulod ta diha sa pultahan nga giablihan sa Ginoo alang kanato aron sama niya ang atong kasing-kasing mahisama gayud kaniya nga magmaluluyon, mutabang ug mutagad sa labing nanginahanglan. So inyong assignment ron, no? Sa dili pa musawop ang adlaw, at least pangita gyud mo og tawo ron nga inyong adtuon, tagain yung 5 ka kilong bugas, 2 ka kilong humba, 5 ka kilong sa pa inyong ihatag mga igsoon. Tagay gyud, no? Karon adlaw. Kay Lord's Day gyud ron, adlaw karon Domingo, ha? Para masiguro gyud nato nga ang ebanghelyo karon mahubad gyud nato mga igsoon. So look for those people. Imposible kay wa kay nailhan oy. Naagi kay naagian pila ka adlaw nga imong mahinumduman adtua gyud. Tagai gyud aron mahitabo og matuman gyud ang sambingay ang ebanghelyo, ang mga pulong sa Dios karong Domingo. Help the poor. Amen. Amen.